Ang hashtag Vismanwood kay dalit kaninyo sa WCN, World Cyber Vision Network. I-like, follow, share ang WCN sa Facebook, Twitter, Instagram, ug sa tanan niining social media. Subscribe pud mo sa WCN YouTube ug sa tanan niining streaming channels. Mahimo sad mong mo-donate o mo-sponsor sa WCN. Pag-PM lang mo sa facebook.com/WCN800. Aron mahatagan mog detalye kung unsaon o kang kinsa ninyo ipadala ang inyong donation o sponsorship. Ug mga ka-Vismanwood, palit kay mog t-shirts, posters, mugs, notebooks o daghan pang mga Vismanwood items sa WCN. Nindot kaya mga designs. I-click lang ang link sa ubos aron makapalit mo Vismanwood t-shirts o guban pa. Hashtag Vismanwood. Siya si Mayna Priya, ang bida sa 8 cinema short film na Takod, usa ka action horror na gipasalida sa WCN early this year. Ug sama sa gisulti sa iyahang karakter na si PO1 Ana Rivas, wala magdahom ang kadaghanan ug paspas kayo ang panghitabo. Kini tungod kay gihit og million views ang maong short film. Wala gid nag-expect ang writer, producer, and director niini na si Julius Roden ug ang tibuok cast nga silang Fernando Montalvo ug Yasmin Paquera. Mao na nga malipayon kaayo sila. Ang tinuod ani kay wala gid nila giplano ang maong salida. Aduna lay mga bag-ong equipment ang WCN, mao na nga nag-test shoot sila ani. Ug mao na ang nahitabo. Karon, padayon ang pagsaka sa followers ni Mayna Priya. Pila na ka buwan ang milabay, sukad gi-announce sa WCN na buhaton og net series ang Takod. Nakashoot na kini og mga pila ka eksena para sa pilot episode ug sa regular episodes niini. Matod pa sa atong insider, kung nahadlok ang kadaghanan sa short film, expect more action horror sa net series. And yes, si Mayna Priya gihapon ang astig na bida niini. I-reprise niya ang iyahang role na PO1 Ana Rivas. Apil gihapon sa cast silang Fernando Montalvo ug Yasmin Paquera. Daghan kaayo ang naganahan sa aura ni Mayna Priya kay fresh face kini og dili common na beauty nga usually makita sa TV. Labi na nga Bisaya ang salida. Excited na ang mga fans ug supporters sa WCN kay matod pa nila mugawas ang Takod net series sa 2020 sa Amazon Prime. Mao na dapat yun ning atangan. Busy si Mayna Priya ug ang iyahang mga co-stars sa pag-prepare para sa series. Para sa mas daghan pa na Vismanwood Star News, pagsubay lang mo dire pirmi sa hashtag Vismanwood. Sa sunod na pod na Vismanwood Star Update. Amping matanan!